ka-partners, kumusta ang inyong pagmata? Ayan, sila na. Katulog-tulog. Kiss papa. Yan mga ka-partner, it's another wonderful morning and medyo nakoy kuan karon step leg ko kay nabikil siguro sa pagtulog pero okay lang. So before ta magadto karon sa atong opisina partner is siyempre maglungag kami si mami na nilhig and siguro chika sa tagamay sa gawas kay mag-coffee ta. Kape mga ka-partner. Ayan. Nang wag manggang isa so kay mga wag mangga. Ayan mga partner, daghay kay mangga diri mga ka-partner. Apit na po nahurot siya no? Gamay na lang ba? Ang mga ka-partner, every day is a blessing. Magpasalamat always sa Ginoo nga itagaan tag another day, another adlaw mga ka-partners para sa pagpadayon. Ayan. So gahapon sa akong vlog itong the other day is nag prayer mi dito sa kuan ni Ma'am Lenny iyahang isuon nga namatay and sa opisina nag-orientation, banding po sa mga ka-partners nato nga mga full time. Ayan. Yan na ramong kuan partner sa opisina. Every day is gana kuan mi sa mga nag-mind setting mi about sa mga possible nga mahitabo sa pagpamaligya sa mga property. Kugi lang yun always. Magluto tag itlog mga partner. Itlog. Itlog para lumusog. Ay, nabuak ang egg. Nabuak ang yellow. Check. Okay.
Okay na, luto na. Sayang man ang oil mga kapartner. So ato siyang lutuan og bulad. Bulad nya danggit. Yan. Diya ugasan bulad. Bisa pa ugasan bau man. Ha? Ugasan daw. Ugasan sa nato ang bulad. Saan ang buwad? Mga kapartner, buwad. Hi vlog, welcome to my guys. Aran mga kapartner, bulad. Enjoy cooking. So mga ka-partner, dahil yan luto sa The Pizza Ghost kay wala kay may tarong kitchen, but still explore naman po ng area, di ba? So hindi may always magluto, so dahil lang right, mga ka-partners, simple living lang ta but still survive sa atong kinabuhi. Tiwas akong luto ha. Ayan mga ka-partner, and ready na pud mi nga moadto sa office. Come on, let's go. So mga ka-partner, nagpalit sa tag tubig dire. Ayan, ato lang ako takuton. Ay walay tubig sa atong opisina. Alright. Alright mga ka-partner, na po dire sa opisina GMC Realty. Bago lang yun nagkuan naghatod sa tulo ka galon nga kuan kusog mong rinom go diri. Kusog mong rinom so kalos sa tulo ka galon nga tubig. Ayan. So it's another morning. Good morning everyone. So naakoy kuan karon. Partner nga mo join po siya sa GMC Realty. Nauban ko na ako sa una sa negosyo na ako before, so nag-join sa narin sa GMC Realty. Si Sir Jan, good morning Sir Jan. Morning. Sir Nico, good morning. And of course Sir Ray. Good morning sir. Good morning, good morning. Ayan, so panibagong adlaw. So abangan ang mga kuan, mga kabanata karong adlaw kung unsay mga activity na mo diri ka partner. Okay? So mag-orient sa taon-taon. Yung partner Eric. Yan mga ka-partner, okay na, done na ang orientation. So si partner Eric. Yan. Okay na. Sign in na siya karon partner sa GMC Realty. Welcome sa family partner. Yeah, Maligyan na tayong property. Welcome. Welcome yan. Welcome. Yan. Welcome to Jelsy. Muning mga gahi. Muning mga gahi sa GMC. Mga gahi, sugoon. Sugoon mo na. Mga gahi. Pusog na gahi. Pusog mo kaon. Gahi, sugoon. Ayan, mga partner. Maglungod na mo. Ayan, mga bigat. Mga kuha din sila, mga diehard sa GMC. Oy, mga bigita sa Jimsy. Yeah. Sila mga graduate sila, bago lang graduate sa trainings. Mga itong mentor, trainer. Kaon. Sir Ray. Sa'yo, nasir dito ko tayo mga kasi tugma ba? Ayan mga kapartner, training is done. Ang phase 2 no? Phase 2 training. So mo ni ato mga attendee karon. Ayan sila sir. Apply na. Okay kayo ang training. So learning is squad, learning is earning biya.
The more you learn, the more you earn. Yan. Muli sila mga kapartners. Ang ato mga soon to be a millionaire in Gemsi Realty. Soon to be. Ito may workout. So, you wanna join the Gemsi? So, comment down below na gusto ka mo appeal. Tama. Sige na, comment na. Yan, gabi na mga kapartner, ito kayo ang ulan karong gabi na and dili ni makauli kay gumikan nga ni kakusog ang ulan. So diri na lang ako humano ng akong vlog mga kapartner. So mao to ang mga activity namo karong adlaw. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Salamat mga kapartner. Ini si partner Edwin, always nagingon, God is good all the time and all the time God is good. One impossible. Bye!